Nanghakot ug mga pasidungog ang duha ka mga dancing contingents sa Sugbo nga misalmot sa Kasanggayahan Festival 2024 sa Sorsogon. Gideklarar nga Grand Champion sa National Festival of Festivals Grand Showdown Competition ang Sinulog Festival sa Cebu City nga gipasundayag sa Lumad Basakanon ug nakadawat sila og 4 million pesos nga premyo. Nakuha usab nila ang special award nga Best in Moving Choreography nga may 300,000 pesos nga premyo ug Best in Costume Award nga may 200,000 pesos nga premyo. Samtang fourth runner-up ang kadaugan sa Mactan Garbo sa Lapu-Lapu diin 500,000 pesos ang ilang nadawat nga premyo. Matud ni Gary Lau, Acting Tourism Officer sa Lapu-Lapu City, nga kini ang labing unang higayon nga misalmot ang dakbayan sa out-of-town competition sa mga festivals ubos sa Chan administration. We are very happy nga we were able to showcase the kadaugan sa Mactan Garbo sa Lapu-Lapu City. And of course, happy po me because the grand champion was the Lumad Basakanon.